Ang kaniadtong Malacañang sa Sugbo building nga dapit sa Plaza Independencia gi-convert na ngadto sa usa ka museo nga giduma sa National Museum of the Philippines. Ang antigong istruktura natukod niadtong 1910 nga moy kaniadtong Customs House sa Pantalan sa Sugbo. Gikalipay kini ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang pagka-ugmad sa museo ug midasig sa mga tawo nga mobisita niini. Sa 18 ka mga national museums dinhi sa tibuok nasod, adunay tulo nga anaa sa Central Visayas. Usa nga naa sa Bohol, usa sa Dumaguete City ug dinhi sa Sugbo nga moy labing dako nga regional museum hub. Dinhi sa NMP Cebu adunay 5 ka mga galleries nga mamahimong mabisita. Gallery kabahin sa kinaiyahan o nature, kabilin o kasaysayan sa Sugbo. Adunay artist gallery usab nga mipakita sa Philippine New York 1974 collection ingon man sa obra sa Cebuano artist nga si Martino Tinong Abilianad, giilang Dean of Cebuano Painters. It is a milestone not only for the Queen City of the South and the whole province of Cebu, but for the entire country, as the opening of this museum brings to the fore our rich natural, cultural, and artistic treasures. We have two national cultural treasures in the archaeology division, which you should see. And then upstairs we have a very special presentation from the Philippine Center New York Art Collection, which will be with us until March.